Ang mga katuway na na-disgrasya diri o. Road, tapos naipit yung taon. Patay ang tulo ka mga minor de edad human nabanggaan og transit mixer sa Bansalan, Davao del Sur niadtong weekend. Gila ang mga biktima nga si alias Ronnie, 12 anyos, Ren, 10 anyos ug June, 9 anyos. Magigsuon si Ronnie ug June na sayran nga iguran ng malitog ice cream ang mga bata diyang natungnan sa disgrasya. Apil sa namatay ang driver sa mixer truck nga si alias Ron, 39 anyos nga taga Barangay Gihing, Hagunoy, Davao del Sur. Sumala sa investigasyon sa kapulisan na midpid na sa daplin sa kalsada ang truck kung asa ana ang tulo ka mga bata ay kini nabangga. Naipit sab sulod sa truck ang driver. Gisaysay sa helper sa truck nga si alias Lino, 45 anyos nga taga Bangkal, Davao City. Gingnan na niya ang driver nga si Ron nga dunay diferensya ang brake sa mixer truck. Sa investigasyon, nasayran nga nagsubay paingon sa Barangay Managa gikan sa Sitio Balota kay ang truck. Apan pag-abot sa lugar nga nahitabuan, miswerved ang truck sa kasugat nga lane sa kalsada. Nagmalfunction ang brake sa truck, hinungdan nga milhouse kini sa shoulder sa kalsada. Tungod sa kakusog sa impact, naligid ang truck ug nabanggaan ang mga bata. Gikustodiya sa kapulisan ang nakalingkawas nga helper samtang nagpadayon ang investigasyon sa traffic section sa nahitabong disgrasya. Gihaya na ang mga biktima. Buot karon sa pamilya nga manubag ang kumpanya nga mo'y tagya sa mixer truck nga nakabangga-patay sa mga minor de edad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.